Sa atong unang pagbasa, nindot kayo ang plano ni Hari David. Ingon siya, gapuyo man ko aning palasyo, unya ang Ginoo naa ra mas tulda. maghimo kog dakong balay para sa Ginoo. Ang propeta nga si Nathan nakadaig kaayo sa plano ni Hari David. Yan ingon siya, sige, mahal nga hari, himuan na kay kanindot anang imong plano para gunas Ginoo. Pero pag pananghid ni Nathan sa Ginoo, ngutana siya sakto ba kay ang kanang propeta mo, sige maginag pananghid sa Ginoo, giingnan des Ginoo adtuan na si David. Ingna siya nga ako'y gasigig luwas niya, ako'y naghatag niyag tanang kaayuhan, ako say magplano kanus asa ko puyo, kanus atukuron akong templo. Niya, di ko gusto nga siya mutukod akong templo. Magpili ko sa iyang mga anak sa sunod, magtukod og templo. Amo to, wa gyud madayon ang templo, panahon ni David. Si Maria sad dinhi sa atong ebanghelyo, miingon pod siya, unsaon man pagkahimo niini nga wa man ko hilabtig laki. Nindot sa atong pangutanaha. Nangonsulta siya. Una ko maingong yes, pasabta usa ko, pero sa Dios non nga pagpasabot. Murabag ni open si Maria ba nga pasabta lang ko, tagay kong explanation. Nga kada bang makumbinser ko sa Diyos noon nga pagsabot. Ang opposite ni ini, kining pagsigig pangonsulta sa Ginoo, paminaw sa Ginoo, kining atong batasan nga muhimo dayon taog personal analysis base sa atong sitwasyon, base sa atong pangandoy. Og maunay makaguba sa plano sa Ginoo. Munay initial nga plano ni David sa iyang gusto. Ang kang Maria ang gusto sa Ginoo. Kamo unsa may inyo? Sa inyong pag-ampo ba? Kanang mag-ampo mo. Unsa may inyong gibasihan? Ang imong gusto o ang gusto sa Ginoo? Ang gusto sa Ginoo. Daghang kay mag-text nako karon oy. Napay word nga let us storm heaven with prayers. I need or we need to storm heaven with prayers. Nga maayo unta ang akong mama nga 95 anyos sa iyang sakit. Angayan pa bago ng ayuhon? Angayan. Pero og imong storm ang heaven para lang maayo na. Basig ang imo nang gusto, mo'y imong gustong mahitabo, di na ang gusto sa Ginoo. No, mas may patingalig ingon, help me storm heaven in order to explain to me unsay gustos Ginoo in this particular situation. Kining maong panghitabo, tabang itaon ko ninyo nga makasabot ko unsay gustos Ginoo nganong siga naman kay nigmata nga akong anak laki. Porti naman kusugang musuyop. Ana ba? Dili kay mo ingon ka nga storm heaven with prayers nga muhunong na untag suyop ning akong anak. Basig imo ra nang gusto. Sawan. Tubaga ko ninyo, kinsa din kuan lang response lang nang isang kamot ba. Kinsa man ninyo dinhi karon ang kusog kaing mosunod sa gustos Ginoo. As kamot. Kana bang ang gusto Dios Ginoo mo imong gipangita kanunay? Ngita sang kamot. Ha? Bisan choir? Wa? Uy, panganaog mo diha na mo panganta. Bisan liktor, wa? Panghubuak ka ng inyong mga bilo diha. Di rin yung isa, wa mo kumutanaw. Wa sad. Mauna. Sige, ako lang mong pasayloon, no? Pasayloon ta mo. Pero akong pangutagaan ta mong second chance. Tagaan ta mong second chance, ha?
Unsa man gyud inyong gusto? Ang gustos Ginoo o ang inyong gusto mo ay matuman? Kinsa may mutuman sa gustos Ginoo, taas sa gamot. Second chance na ni. Alang choir. Uy, og nagdungan tarog kamatay. Doon na usa diri. Nakaron, nganong hadlok man tas gustos Ginoo? Nganong di man ta mo isas kamot aron pagmaton. Iba makos na siyang unahona. Ningon mamuron, unyag mo isa ko. Nganlan kong bakakon, kaya di ba ko katuman? Din alam ko mamaka ko, magpakatotoo ko. Very good. Very good. Nga di giday ka gustong mutuman sa gustos Ginoo. And then, you will go to hell. Oh, ang tanang wa mo isa, kandidato na mo sa impyerno. Lagi. Nga naman, tungod kay matod pa ni Kristo, kinsaraman ang mahiusa kanako, kinsaraman ang makaadto sa kong amahan, dili ang tanan nga nagtawag Ginoo, Ginoo, makaadto. Kung dili, kadto ra gyung maminaw o magtuman sa pulong sa akong amahan or sa gusto sa akong amahan. Ala, patay na mo diya. Di gani mo mausab, bisag mo simba pa mo ugma, kandidato na gyud mo sa impyerno. Kadto dito sa taas, kandidato na tong patyunon. Ano man, padung naman to sa langit. Ako, mag-ampo lang sa kuninyo, nga dugay pa mo mamatay. No? Kay, wa para bagyod mo mahigugmas gustos Ginoo. Karon unsa may kalainan kung matuman ang gustos tao? Si David galisod og katog. Kay gasigi siya gunahuna nga ako yung buhatag balay ang Ginoo. Galisod siya tog, nahasol siya. Nga na. Ang gustos tao, makahatag na tog stress. Sa dihang si Maria, misunod sa gustos Ginoo, wa na siya mahadlok, nawa ang iyang kahadlok, nawa ang iyang kahasol, og relax kay siyang niingon, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. So ang gustos Ginoo nakita relax og malipayon. Kining atong gusto maghatag natog stress og kaguol. Para nang gusto jud ka ang imong anak mulampos sa iyang pag-eskwela. Nya sige mangyog kahagbong, di ka anak maguol. Ang gusto ra ba nimo masumak cum laude gyud? Sige maghagbong. Niyang sabay sunod di mong mahitabo, magsigi kag pangasaba sa imong anak, ikaw, wa yung kay igabaws. Purting dagkuan ni mong baon sa eskwelahan, unya maora ni, hagbong. Ana, unsa man, okay na ninyo? Kung ang gusto nimo, ang imong bana, di na yun musugal, ana, patay ka diya. Magsigi ra gyud nag-abot imong kilay, kay musugal man gyud ipusta pa ka ana. Pustaan na ita ba yun? Iguli na ako sa amo. Yaw-yaw to akong asawa. Pustaan na ita. Ingon sa akong asawa. Sige, ako, di mo yaw-yaw. Ako, yaw-yaw. Sugalan mo eh. Igabot ito. Yaw-yaw. Bayad. Yaw-yaw sa animal. Ayan na. Na. Mahasol ka eh. Pero kag imong gusto, maingon ka, Lord, kung sa may imong gusto, aning akong bana, o nining akong anak, matuman. Ngayon, hongong din Ginoo. Hagbong na sana karon. Sige Lord, matuman ang imong pagbuot. Ngano man Lord nga magsige mo na siya kahagbong. Ana. Pangutan na sad. Ngano sige mo na siya kahagbong. Nya moingon dayon ang Ginoo ang liwat biyanani mo sa una dahil hinumdum ka hagbong sa kasuna. Sakto dito Lord nung ikaw karon demanding kay ka pero sa una dali biasa kang mahagbong. Nagay liwat-liwat ra sa nausahay no. Ana. Di isa to pa marelax na ka, liwat man din nako. Ana. Sus kay ang imong anak perti man kusuga gyon nga kuyog-kuyog anang iyang uyab nya mubo pa jud kay short. Nga bisag unsaon imong badlong magtuman man Dios gusto. Ayaw pagsigbadlong ing na Lord unsa may imong pagbuot nganong namubo man ni king short sa kong anak mukabyon ra bag mais abaga siyang uyab.
angkas anang motor nga way rehistro. Aron inig uli, inigunong sa motor des dool sa inyo isa niya na igidor to door pagida. Ana. Ya Lord, unsa may imong kabubuton? Siya ako ra na siyang gipapauli. Pero wa na tinughangay na dito. Sige Lord, matuman ang imong pagbuot. Di, relax kay ka. Ana. Pagbuotin na sa Ginoo day. Dili oy moingon ang Ginoo nimo ang imong anak natintal. Huyang ang imong anak. Hinumdum niya ang imong anak huyang. Siya nga nung nahuyang man na Lord, siya, wap abaya mo'y kasal sa dihang imo ng gimabdos. Siya, liwat ay kong Maria Lord, siya, oy kagitukhang man sad ka. Pasabot pa, napasa di ay, napasa di ay dito si mong anak. O di makasabot na ka sa panghitabo. Di bitang kausa nga nakuan na hagbong ko sa rating namo sa among trabaho usa ka tuig gikuan lagi hagbong ko ba ang akong rating gihimong average nya year pagyud to nga tuig nga maoy pagka-paralyze akong maguwang laki nya akong papa paralyzed ng daan nya ako'y breadwinner nya kay gihagbong man ko sa rating matod pa didto sa akong manager dili ka qualified nga i-promote at least 1 year, dili ka makadawat og mga special nga mga benefits for 1 year. Di porte na kong kuana, guula, hila kog maayo, pero ang akong performance excellent. Doon na lang ginahitabo sa among opisina nga ako maoy nadatugan. Nga kung dito na nila buhaton ang tibuok nga branch kuno mao kuno'y ipinalize nya ako lay gidatugan. Hila ko paghuman ngari kog Santo Rosario dito ko sa cross hilak kanang adoration ba sikog hilak didto nako kanus ako nang inahanglag kwarta gihagbong na noon ko nimo di pa baigo nga wa ko'y kolekta-kolektag overtime di ko bayarag overtime nya karon hagbong pagyod yang akong maguwang mao pagyud pagka-paralyze duha na kabuk akong paralyzed nya mahagbong pagyud ko nga nagkinahanglan kong ipapalit tambal galisod na mangay ko karon ako nang gisubay-subay sa Ginoo nako grabiha sad nimo sigog tutok ba nya mura masag na imo sulti sa akong kasing-kasing piyong nga rago na imong mata gasigala ng mata nimo diha auto nga akong piyong ko from sig agas akong luha nya paminaw nako init kay akong agdang kani maghilak ta init to kini ani nya ingon dayon ko nganong imo man ning gibuhat suko gyud ko nganong imo man ning gibuhat grabe na sad kayo nya ang ni-flash akong una-una si Kristo nga gilansang sa cross ako yung nakita nga mura siyang naglihok-lihok baka nang naningkamot o kanabitang straight siyang lawas nya gaagas ang tanang dugo ako masang mapil nga gituan ko sa dugo diri init-init good nako ano ning natuan man ko samot ko gihilak nya ingon ning Ginoo gusto ka ingon ani akong ihatag nimo nako ayaw lang sad lain sad na ilansang ko nimo sa cross siya kani ba yang akong giantos para biya ni maluwas mong tanan di biya ko angayan nga iantos nya ikaw karon gamay ra kay nang imo mao na siya gitawag og salvific suffering gipaantos ka aron ang imong mga kaubang-uban dili magantos may lang nang ikay magantos para nila pagkadungog nako anang maong diri sa akong kasing-kasing ko hala ninduta good Lord salvific suffering pagbalik lang ngadto sa akong opisina aga taghoy-taghoy na ko salvific suffering nako mo nakutob kasakit karon akong maagian salvific suffering sila kanang salvific suffering makaluwas nga pagantos dili sayon ang gibuhat ni Maria nga pag-ingon matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong pantuson ba siya to pantuson ay kamo moingon mo inigingos pari nga dawaton ba ninimo imong bana inigingon nimo o padre hangtod biya nas kamatayon zaman mga asawa naka-appreciate pa mo ron atong inyong pagsaa dito simbahan nga dawaton ako padre na-appreciate pa mo ganahan pa mo usab ato
Sige, ug narong inyong bana, lingia siya. Ingna dawaton gyud tika. Sige. Ready? Mga asawa, ang di mo lingi, mamatay. Kung na ang imong bana. Sige, ingna, ready? Ingna, dawaton gyud tika. Sige, ready, go. Na, wa man mulingi mga asawa. Kamu diyan, nag-ingon mo? Mayo, mana diyan. Nya unsay gi sulti si imong bana pag ingon nimo dawaton gyud tika. Ako lang mo ingon siya, pikat nimo diya. Dawaton nya sigihan ta nimo giyaw-yaw mura na kag akong inahan. Sa una sweet kay kanako karon mura na kag inahan. Sige kamo na sad mga bana. Mga bana, ug naarong inyong asawa diya, lingi ako no, ing na sukad sa una day gidawat gyud tika. Ready ha? Ready? Go. Nga bana. Kamu diyang nagtanaw sa online, naman na ron yung bana diya, inyong asawa, basing naglungag na ron, ing na sukad pag yun sa una day, gidawat gyud tika. Sige. Di ba, moingon ang imong asawa, patyo, tanoong kang buhanga. Dawat diya nga, lain mo na imong gidawat dito. Sige lang mo ditong inom, lain may dawaton mo, ang tagay man. Kusog kang kulok-kulok-kulok yan. So, ang pagdawat di ay gakinahanglan gyud og pagantos. Nga ang pagantos maunay bendisyonan sa Ginoo aron mahimong kalipay. Muna ningon ang anghel, ayaw kahadlok Maria, paglipay. Kay gikahimutan ka sa Dios. Unsa may kahimutan sa Dios nato? Kung andam tang mudawat siyang kabubuton bisag na apay pagantos. Og ang kabubuton sa Ginoo kanunay gid na nga naay mag-unang pagantos. Mao to pag human kog hilak, pag uli na kus branch, wa na malipayo na kay kustanan. Nakahibaw ang akong suod kayo didto sud sa opisina, nihilak siya, nganong gibuhat man na dong? Nako ayaw lag kabalaka day salvific suffering. So usab nang salvific suffering nako wa ko kahibaw. Basta salvific suffering. Wa man ko kahibaw ana. Dito naman ko theology ga explain nga kada ay lusok sa dugo ni Kristo mao day makaluwas sa tibuok kalibutan. Pero kitang tanan bisan pa kunong pabahaon ang tanan natong dugo di kaluwas bisag usa ka kalag. Pero ang matag lusok sa dugo ni Kristo luwas ang tibuok kalibutan. Mao na ang iyang salvific suffering. Ana. Oy, ang resulta di ay mapari di ay ko. Mao day ti resulta. Karon, unsa may nahitabo? Wa nay suffering. Sige na lang offering. Wala sa pagkamangitag suffering. Tanawa karong sunod. Ang di mo offer, maimpirno man yun. Andam na mga kahon niya. Kamura ba? Wara ba mo'y offering? Awa mo'y salvific suffering. Diba tayo? Ayaw lang mo patugag-tugag offer basta di mo ganahan. Ang importante, ang Ginoo mo'y mulipay nato. Ang kalipay ni Maria gikan sa Ginoo. Muna nga tong tubag sa Salmo. Sa gito itong tubag. Ito bang gikanta ni Esther ba? Oy, wa naman kayo ba? Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Kanang tao nga mukanta, malipayo na. Nya iya ko nung kantahon ang kaayos Ginoo. Nga naman, unsa may kaayos Ginoo? Nga ang atong pag-antos, bayra niya og dako kayong kalipay o grasya. Apan ang atong kalipay, bayra niya og silot nga dako kayo. Kanang magsikag pangitag kalipay dinis kalibutan, silutan ka. Pero ang nagsigig pangitag pagantos alang sa uban, amo maginay pagantos para sa uban, mahimo sad kang malipayon Diyos nun nga kalipay. Ala, katong gustong Diyos nung kalipay, manindog ta.